Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Rinaldo, kinsa tong babay nga nakatubak na ako dang nanawag ko nimo. Nalimot na ka sa iyang tingog sa. Si Carmela bito to. Ha? Siya? Oh, nagkita nami. Giabot ni Lord ang among dan. Unsay imong ipasabot? Dugay ko na di ay nakaila ang among anak, Aida. Unsa? Tinuod ka ba, Rinaldo? Oh, mo lagi. Unsa man, gusto kang makakita sa imong amiga? Tuwaron sila sa bay nga mosaya kong gipapuy-ani mo. Sige. Gimingaw na sad ko ni Carmela. Tapos sila! Oy, Clintoy! Ikaw man ko din eh. Kuyawan malantan ni mo eh. Ay, kay kuya na lang. Di ko makuyawan nga dako makikagtingog diha. Sa usap ni kong tiyungod, siyem dako, siyem gamay. Nga niya kong tiyungod. Baba, nala sige mo man ka. Nang, asa na malin siya, Agapito, nang. Ay, nangutan Hala, malihinang? ng kanahan. Hoy! Kahoy! Wa ko kay baw eh. Wa ko mahibaw. Ba, Clintoy. magog ka, lang kami sulti. Magbuot man hinuon ka. Wa lagi ko may bawang asa sila. Diha sa kaki may paliton pa ko. Muka. Maro ni si Clintoy da. Nangutan na siya kay na-interest man sa USB nga naa ni Agapito. Matod pa ni madidulor na ko. Bahala ka. Dili giti kasultihan, Clintoy. Kini, si Chief Ojirax. Moingon. Ay naman kini si boss. Maya. Wa man nanawag na ko ang animal. Way update. Bidoangan masiguro ko ng posta. Ako'y binuangan. Kini, si Chief Ojirax mingon. Katilaw mo. Isalbid stigin mo. Og mao ka na akong buhaton ni Aida Tams kung makita na ko. Babag si Aida sa grupo. Naghan na siya nahibaw ang bahin sa mong grupo. Dili mahimo nga usaling kababay ang makabulabog nga ako. Mao, si Chief Ojirax, ang big boss sa sindikato. Malipay gyud si Carmela kung makakita nimo, Aida. Mao gyud, Rinaldo. Unya, biyudo naman ka. Magpakasal ka ba kang Carmela? Mo ganay akong plano, Aida. Nga makadanas kong apelyido si Agapito. Oh, mao diningan sa inyong anak. Oh. Og ito gyud ko nga wa mi anak ni Carmela. Pero dihang nibiya ka, di ba mabdos man to siya, di ba? Oh, Aida. Pero nagtuo ko nga iya tong sulti aron nga diling ko mudayon sa paglarga sa laing nasod aron pagkaslan ko ang laing babae. Usahay, nindot ang kapalaran sa tao. Usahay sad, bati. Asa man tong cellphone number nga gihatag ni Aubrey nako. Manawag unta ko niya da. Kumustahon ko unta sila. Diin man dito nako na butang ha. Diin raman to ha. Ay, salamat. Diara gyud taon. Mao ni ang number sa cellphone ni Aubrey. Tawagan ako siya aron mangumusta ko nilang tanan. Unsa man, unala mo kaon, pero si Dugay pa to, mabalik si Sir Rinaldo. Pobre, Mama Carmela. Lalay dulur, kung gigutom mo, kaon na lang mo kuna.
Ay, dili ay, maikog mantan ni Rinaldo. Igo rubaya tan yang gipapaya din hay. Madulor, kamo na lay una. Obre, Agapito, dungan na lang magkaon ni Mama. Kay kami na lang si Rinaldo ang magdungan sa pagkaon. Maayo pa. O, ikaw, Ricarding, dungan na lang kaon nilang Mama. Ayun na lang mo, oy. Ay mo kabalakad ako kay nala ko sa kusina pirmi. Sige. Dara mo kaon. Pre, mga una ta. Sige. Ay, kadiyot kay nanawag si ng Basilia. Ako na letubag sa kong amiga be, obre. Sige nang, dawat akong cellphone ang Ang bebe. Hello, Madam Basilia. What's up, yo? Sa dili pa ta mo abot subay, mohapitaan ang butika aron nga makapalita sa antibiotic nga giresitas doktor. Alang si mong samad, Aida. Sige, Rinaldo. Salamat gid ha. Okay. Niyantas butika. Iyay, daghan man namalit. Doon na may laing butika din Tuwa sa unahan. Sige. Ato na lang ta mamalit dito. Rinaldo, Ngano, Aida? nabalaka ko sa akong pamilya. Balikon ko sila sa sunod adlaw. Unsa? Ikaw gyud madidolor. Ay, kintay. Unsa makagisnatch man ni mo ko cellphone? Tawa baka ko no ka. Tiguang mong taga. Ay panaway nga tiguang nako ha. Hindi tinod. Tiguang mong taga ng Basilia. Tiguang na. Kahilas gud nimo kintay ay. Ikaw kahalo? Moabot pa ba kay ning ako pangidaron? Basig dili na. Oh, Ambi na ko cellphone, ambi na. Ambi na. apati ko. Nalitog kag nga madidulor. Ha? Ang lula to rin Agapito iming kasultis ha. Niyari kita, Aida. Ay, nabalik ka si Sir Rinaldo. Diyan sa mo ha, kasi ngabli ang gate. Yes, sir! Coming! Siya ro dili nito bagon. Laing number ang akong gigamit ug dili ang akong number. Hello, kinsa ning nanawag? Kini si Chief Ojerax moingon. Hain na mga boss. Big Boss, ikaw ning nanawag? Kini si Chief Ojerax. Ako. Hain ka. Nganong wa magkay-update sa akong gisugo nimo. Gibuangan ka na ko. Ha? Wa, Big Boss, kuan lang kining, Unsa? Oh, uy. Gipagnan ko sa buangay. Carmela, may kuyong ko. Aida! Carmela! Aray, ang ako sa mada. Sorry. Okay. Sorry. Sa katapusan, nagkita na gibundo ha. Magin Rinaldo. Usa? Uy, si Big Boss itong bag-o ni mong gitubag. o lagi. Ganong imo masang gitubag? Numero ramang gawin ako nakita, di man pangan. Hala ka. Unya, unsa man nasuko? Mulang. Okay. Hatsing-hatsing ka pa diha. Oo niya, unsa man? Kuan, pakita na lang ko niya, uy. Gaya. Ang imong saman, Sakit pa kali, kaya ay nagugipakita og akong sultihan sa tinuod nga. Nagapinusilay mi ni Aida. Kinsa ng babay? Mauna si Aida? Oh. O ka na siya ang amiga kayo ni Mama Carmela. Ug siya ay bridge nga nagkauyab sila si Mama Carmela ug si Papa Ronaldo. Nindot kid og na-bridge sa? Unsa? Carmela. Mo graduate na unta ko sa college dahil nadani ko sa pagsud sa usa ka grupo. Wa ko magdahom.
Usa man day kini ka sindikato. Mao ba? Nakalitan pug ko ang among target nga tulison, mao ang jewelry shop ni Rinaldo. Tungkol kinaibaw man sila nga sinaligan ko ni Rinaldo sa jewelry shop. Ako mo ilang gihimong insider. Ug milampos kami sa pagkawat sa mga alahas ni Rinaldo. Hapit na urot na muugda ang tanang mga alahas. Ug nakahimo ka sa pagtraidor ni Rinaldo, Aida? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!